quote-unquote, mahibal-an nimo kun kawatan sa nawong palangdaan. Kini ang banat ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte ngadto sa mga kontra nga padayong gapangdaot sa ilang pamilya. Kahibulungan sa opisyal, gikahibulungan sa opisyal kung nganong sigig hisgot sa impeachment o ganong dili na lamang moagi sa tukmang proseso. Ato paminawan ng tipik sa pamahayag ni Congressman Pulong Duterte. Di ko na sila gusto matanggal niya. Ang problema, ana, di gusto mo agi yung saktong proseso. Demokrasya man katong istoryahan. Di kahulat o eleksyon. Diba? Istoryahan ang impeachment. Pabalik-balik na lang, recycle. Bisag istorya na ang mga ahensya nga walay nahitabo ngayon na. Naiklaro sa tutubangan, trilyon ang gikawat. Karon gidungagan og trilyon nga kawatonon. Ato na paminahon mga kasama si Congressman Pulong Duterte. Ipasabot siyang duna na gipagawas nga pagpaklaro ang hingtungdang ahensya nga walay kamatuuran ang ginalabay sa igsuon niini si Vice President Sara Duterte. Gani gipunto ni Pulong nga sa katawhang Pilipino lamang ang makatubag o pugong siya napakagrabe nga pagpangawat nga na sa gobyerno.